Kini gilakaw na. Ako ning duulo ng motor. Ako man motor. Tay ako na tuon be. Batay. Rapper ka no. It's a prank. Na-prank kita ka sir. Nag-prank ka day ka? Abi man ako ka-rapper ka. Dili sir ay. Nag-prank ra ko ay. Magaling kang Pertem day apo ni motor yung pandaron sir ay. Gahi yun na pandaron. Kay itanggalan mo na ako nagpunsoy sa spark plug. Bantog na laging paningot ako si Krang diri sir. Wa man day connection. Prankster pa day ka sir. Isahan ka no? Gani no. Unsa man ka? Prank ka o karnaper ka? Uso ba karnaper sa mga motor? Kining prankster gitu sir. Ay kita kining gawi-kaway sa kong vlog sir. Basin na kay kining i-shout out. Basin na kay kan sir. Hi guys. Oh. Suportahin niyo nga vlogger. Kay maayo mo prank. Thank you sir kining na prank gid ka sir ba. Kining ikaw gyud pinakauna nga tao nga ako ang na-prank kining nga atik ug kan sa motor ba. Kining krang-krang. Nya kining salamat kay sir. Kining nag-prank ra ko sir. Maadto sa ako kay mag-prank ko glain dito. Ngita po akong i-prank. Nice. Sige, amping sa mga vlog. Baan ako eh. Abim na akong karnaper to. Biskot siya nga oy. Kwarta naman ta to. Perti pong gahiap ang daron motura. Talpaka oy. Naan ra ba ta to'y buyer? Yatogs.